Hi, hello mga kabisdak. Karon ang atong sugilanon handumanan sa usa ka awit. Usa ka lalaki ang atong magtatampo nagngalan og Gerald. So kini si Gerald nakakuha gid siya og pagtulunan sa duha ka babae kay nahutdan man siya. Kay ang iyang gihimo gilumpong niya og relasyon ang babae. So sumandang huli, so nahanaw ang tanan sa iyaha. So dili gyud maayo ang sigurista o laku-lakuhon nga pagkatao kay naagyoy balik sa pag-abot sa panahon. So mao ko to ang sugilano ni Gerald, uban ko ninyo sa pagpaminaw. Kung kinsa pa tong wala pa makasubscribe sa akong channel, palihog kog subscribe o click po sa notification bell para ma-update mo sa sunod nga upload. So dili na nato ilangan, ato nang isunod ang maong sugilano ni Gerald sa handumanan sa usa ka awit. Handumanan sa usa ka awit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Gerald. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, sanay magbalik. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Dumanhog, Cebu. Ang nga matatampo, nagdasingan nga, Gerald. Gwapo sa ning nag-live sa TikTok da. Gian ang iyang pangan. Gian. Try kog app. Unya ako da yung pangayoon ng iyang Facebook. Kumusta, Gian? Okay lang, Gerald. Thank you de ha, nga imo kong gihatagan sa imong Facebook. Feel mo gud ako buutan ka. Mong akong gihatag akong Facebook. Oo, tinuod masigod nga buutan ko. Oo. Lagi. Kasi buutan lang ko kung matog. Aha. Siyaw sa gada. Taga diin magida ka. Mingklay nila. Ikaw, tagadiin man ka? Taga Dumanhog ko. Pero ni ako rin sa city. Nanginibuhi in town. Mao ba? Ako niya kang suruyon diha, ha? Pwede. Kung di na gani ko busy, suruyon di ka diha. Permi ba kang busy sa imong cellphone do? Kung sa man, imo na nauyab ang permi nimong tawgan? Umiga na ko yoy. Di pa may uyab. Pero basta na isang adungan pa mga uyab mi. Ala, kung bati do, Gerald, samtang ligon pa imong tuhod. Ha? Makikita ka na ako? Unta, kanagon okay ra nimo. Okay na, uy. Ani na lang. Niama ko rin sa city. Ako na lang kang anhaon sa gipuy-an. Maayo pa. Sige, ako i-chat mo nga akong address, ha? Kadumdum gida. Sayon ram guning dumdumong lugar agod. Hinuon sad. Naon sa ka, uy. Pamiluksad ko na diha. Sige, makagutok na ako. Kon. Mas guwapa gid ka sa personal, Gian. Mayuha gini mo bulatik ko, eh. Tinuod bitaw. Ibaw ka katong itanaw ko sa imong live. Ibog na kay kunin mo ato. Baya. Lagi. Karon nga nakita na ka na ako sa personal. Di lang kay ibog ako na feel nimo. Na in love na ko nimo. Gerald. Di ni binuang, ha? Tinuod yun, eh. Gikanis akong heart. May chance ka ko nimo, Gian? Di naman usor ang pakimi-kimi, uy. Oo na. Ako na kagisagot, Gerald. Tinuod, Gian? Imo na kong gisugot. O, lagi.
Uyab na ta. Salamat yan. Kay may gusto sa ka na ako. Salamat yung kayo. Mao ba? Imo lagi ditong nauyab ang pirmi nimong katsa? O kuya, ngari mo ito ganiya. Dini sa tong yabangan, pero wala ka. Mao ba? Nya, buutan man kanimong uyab. Buton ko eh. O gwapa sad. Awa, ay noon. Ang pingi gina, aron di na mawa nimo. O kuya. Oh, Kuya Unson, nag-iilis lagi ka. Asa di ka? Soroy ko dang ay, laay man. Asa mo sa kapsoroy? Kabantay man ko nga naay diskuhan dinis kulon. Madto ko. Di man ko musayaw. Kuan ragod, chat ragod. Kuya ko ba? Nya, kung may bawtong uyab nimo, nga magdisko ka. Patay ka. Di na ko magsaba, kuya. O ako na sang i-off ang akong cellphone. Aron di ko niya makontak. Yoy. Hala no. O sige, ikaw bahala ka. Ata na, kuyog na. Kung nagong gwapa rin ni kuya. Daghan eh. Bangaan ka? Dog. Tanawan gud. Kita ka ng babae nga naspikas lamisa. Ha? Ganun di kuya? Matay kanina ramang ko nakabantay nga nagsige nagtutok nimo. Aw, mau ba? Aw. Sa mo kagatin sa kong paon. Madagi ni sa tong yabangan. Ha? Ano man, sa may plano nimo? Dili na kuya. Akong dulo. Hi, miss. Ay kadlok na ko. Gusto na ko makikila-ila ni mo. Ako magod kang nakita nga, wakay kauban ba? Maong iduol ko ni mo. Gerald. Chay. Chan. Okay na ni mo nga ako kang ubanan din sa imong table. Oh, sige. Aron, nasa ko'y kasulti-sulti. Samtang mag-inom ko. Muinom ba ka kay mag-order ba ko? Ayaw na, Gerald, kay nalipong na ko. Ha? Lipong ka? Mm. Di maayo eh. Kuan, ako lang kang ihatod sa imong gipuyan. Kay basig, binuangan ka sa mga standby ba? Ayaw lang. Dili ko muli sa amo. Oh, nga naman. Naglalismis akong ate. Maubit ang naabot ko din Nagtagay-tagay ko. Nagpahungaw ko sa akong kahiubos ako maguwang. Uy. Oo niya, asa mo kapaingon ron? Bahala na. Pasagdir ako kung nasa ko paingon. Lo. Makonsensya mo sa tao eh. Basig kung sa'y mahitabo di mo ba? Di maayo eh. Ito na lang katog sa akong yabangan. Unya na lang pauli kung mawanan ng imong kahiubos imong ate. Maayo pa. Sige, Gerald. Ato na lang ko si Mugiabangan. Gerald, Sige. saan mo ka diya? Kuya. Mauli na ta. Kuya, si Chay de. Chay, akong maguwang si Kuya Winston. Hi, kuya. Hello. Kuya, ako na ning dadon si Chay sa tong yabangan kay ipasaganahan mo pa uli sila. Kay naglalis sila sa iyang ate. Ikaw. Nala, sige. Adto lang sana patulga dito sa pikas kwarto kay adto ko matuog sa gibangan ni mama. Nya, saman. Una lang ko ninyo. Sige, Kuya. Sige. Sige, pagkamping mo ha. Tana, Chay. Adto na ta sa mong yabangan. Ari ka katog sa pikas kwarto, Chay. O niya ikaw? Asa mo ka matug? Dire ko sa akong kwarto. Ay, diri lang ko matug sa mong kwarto, Dako bitaw ning Katrini mo. Tupad lang ta, pero butangan lang natug-on lang ang tunga. Ha? Mayo pa kay lihok ka na bago matuog. Nga, basing yung magkagakos ko ni mama. Patiran ti ka kunin mo kong gakson. Ha? Tuog na tayo, kay duka na kay ko. Maayo pa. Good night. Ay, nakatunas, Chay. Kaon na rin unlan di na iyang yali. Ako si Kaksun. Ingon kaya kung patiran ko na ako si Kaksun. Yung paus, maninulig kakos na ako. Wakin pa ko na ba?
Chay. Mm. Chay. Morning. Oh, Gerald? Oh, ginoo ko. Wala ko'y sapot. Oh, sakit kayo nga akong kalawasan. Gerald, si buti pa sa buti ni. Chay. Imo kong gilabtan. Chay, pasensya na ka. Ako, parehas mo ta nga nakainom gabi eh. O, kumakapong sa kong kagaling. Ako kang nahilabtan. Unya, unsaon man ni Ron, ha? Nga nakuha naman ni mga akong pagkababay. Ay, kabala ka. Nakagusto mo sa kunin mo. Maong andam kong madubag sa nahitabo na to. Gerald. Nya, nga naman si Chay. Ipauli na sila, kuya. Kay kwaon ko na siya. Pero, mubalik na to. Mag-live-in na mo? Muna nagid kuya kay may nahitabo naman na mo. Bayan, no? Paspasa. Nya katong, saan mo kayab? Ha? Si Gian? Ay, erase na to, kuya. Ha? Siya iris ba, eh? Ako na tong kalimtan. Kaya hindi na mas Chay sa akong kinabuhi. Hindi sa dining natay matawag asawa. Kinaan ta malihok-lihok. Chay, pwede ko gabli kay basig si kuya na nanokdok. Ako rin bahala, Gerald. At imalala na yung mga giluto. Gerald. Di ay nangita ni mo. Imo ko ng uyab. Gerald? Gian, nanong niya ka? Kisa ni babae nga mong gikauban din eh. Iya kong uyab. Siya si Chay, ang bago nang uyab. Gerald, dun sa mani. Doha ni misi mong kinabuhi. I'm sorry, Gian. Mahintahitabo na magudang mo ni Chay. Maong di ko siya mahimong pasagdan. Gerald. Huwag ikaw, pangita na lalaki, ha? Kay makibuwag na ko nimo. Mao dahil nga wala ka mo chat na ko. Kay may lain naman ikang gikalingawan din eh. Magkabaan ka pa unta si magibuhat na ko, Gerald. Magkabaan ka pa unta. Gian. Gerald, mananghid ko nimo ha. Nga, unsa man? Muuli lang sa ko sa amo. Kay okay naman gud mi sa kong ati good. Unya, kanasam ka mo balik dali. Kuan, mo istar lang sa ko sa amo, bali, usa ka semana. Unya mo balik na sa ko dinhi. Sige, ambing dito. Duhan mo kasi mana ang nakalabay. O pa man, mabalik si Chay. Akong tawag kan, be. Unsa man ni? Giblock mo ko ni Chay? Nasa ato pa. Gibiyaan ako ni Chay. Bawat sandali. Kalit lang kong gibiyaan ni Chay. O guwa na sa ko'y balita niya. Kaya di naman ako siya makontak. Tingali, kaba na ning nahitabo na ko nga napasakit kong babae. Sa mga lalaki nga naminaw ron, ayaw ninyo pahilaka mga babae. Labi na kung nagtinarong ni ninyo. Kay may gaba gyuday nga moabot. Di nilang kutob. Huwag daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mo ka mga higalan kaagi ni Gerald nga taga-Dumanog, Cebu. Uban sa awit ngayong gipangayo. Awit nga nagaluhan, sana'y magbalik. Araw at gabi. Ang maong kaagi gibuhatan no duha sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higalag mga suking tipaminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of
RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubakahay para sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Nasaktan man kita